Ano ba na sayang kaagi ka doon? Mao kining sa kababay nga taga Tagum City, Davao del Norte. Ang atong tatampo nagtasingan nga Daisy. I love you, Daisy. Edmond, Only tinotis. Love ka. May chance ka ko. Dili makalisod ikog maon mon kay gwapo ka. Unya, buutan pa gyud. Nga sa ato pa, imo na kong gisugot. O mon. Uyab na ta. Salamat, Daisy. Nga wagi ko nimo pantusag dugay. Salamat kayo. Naol nay uyab. Ikaw gyud ay Belen. Bitaw day uy. Nalipay ra ko nga may uyab na ka. Kaysa tong mga barkada, ikaw na labay ang way uyab. Ako na lang gisugot si Edmond day. Kay ako man sa ko nakita nga seryoso siya nako. Good luck sa inyong relasyon, day. Kumusta, babe? Ha? Kinsa imong gi-babe uy? Kinsa pa, babe? Ikaw? Nganong nag-babe man kuno ka nako? Ganahan lang ko. Gamon na itong tawganay. Okay ra nimo? Okay naman. Sige, kana lang atong tawganay. Babe, I love you, babe. I love you too, babe. Kining, babe, manangid ko nimo. Unsa man na, babe? Magtukog Manila. Ha? Magunsa man ka dito? Nanawag man ko na nga akong isuon. Na siya'y asod na ako nga trabaho dito. Kung mauna, malayo day ka nako. Sige lang, good babe. Magtawganay lang ta. Basig mangita kag lain dito, babe, ha? Di ginamahit mo, babe. Kay love ka, tika. Salamat, babe. Uy, naon sa ka, uy. Ikinuktok magod ka diha. Gimingaw ko ni Edmond day, uy. Hain mo di sa Edmond. Tuas Manila. Mao ba? Nakalitan man ko, uy. Mingaw man din no kung malayo ni mo ang imong uyab. Anak gina, day. Pagtawaganay lang mo, aron mawa ang inyong kamingaw. Kumusta naman ka, babe? Mingaw na yung taon kaayo ni mo, babe. Parehas kita, babe. Bingaw na sa pliko na mo. Sige lang, babe. Antos-antos lang kita, ha? Kaya kung makatigom na gani ko dali, muli ko diha, aron magpinya ata. Lauman ko na, babe. Musta naman ka, day? Maorig gihapon, day. Ako tanaw ni mo, no? Gilaay gid ka nga, wa din imong uyab. Maulagi, day, uy. Di maayo ay. Aron malingaw ka, kuyog na ako. Asa man ta? Magkita ang miss ako mga friends ron. Kuyog ta, aron di ka laayan. Ay, dili lang ko, day, uy. Naunsa man taon ka, uy. Kuyog ta, aron malingaw ka. Day, mag-inom di ay mo? Hey, pawa, lagots ka laay, day. Ayaw ka bala ka. Pwede ra kang dili mo inom. Guys! Ako ding amiga, si Daisy. Hi, Daisy. Hello. Hi, guys.
Kanina rin magsugod. Bago pa, uy. Alin, di am lagi kay kuyog lagi. Joel. Akong amiga. Ila-ila sa day mo si Daisy. Day, si Joel. Hi, Des. Hello? Kaukot yung nikunit sa kong kamot. Kinsa maning nanawag? Nga sayo pa man kaayo ron? Hello? Kumusta? Kinsa ni? Ang bago ni mong amigo, si Joel. Kinsang Joel? Naliasa ni mo malimot, eh. Joel ba, katong amigo ni Belen? Ikaw, Daini? Diin mo kag number na ko, uy. Nangayo ko ni Belen. Pwede ko muna sa inyo, ha, Des? Ha? Nga naman? Kinahanap kong makakita ni mo. Mana ko, ha? Nagali rin din tutulo ng inyo, ha, Des? Nga nung naghago pa mangyag kag anis amo, well. Kaya gusto kong makakita ang pag-usap. Ha? Haan tinuod, Des. Sukat nga nagkailat, ha? Di na ka mawa sa kung nahuna. Mao to, nagpatabang ko ni Belen nga makakuhag number ni mo. Kung lipay ko ron, nga nakita ka na kung pag-usap. Prangkahan talang ka, well, ha? Kung may plano man gani kang manguyab na ako, ay... Nako. Di ba mo kung may uyab ka? O tuwaras Manila, di ba? Di sige, balag makaingon ka na ko nga presko ko. Gusto kong mahibaw ka nga lafty ka. Huwag di ko mahunong sa kutinguha ni mo hangtod na maluoy ka na ko. Joel. Day, sorry git kaayo ha. Namugos-mugod siya nga mga ayos sa number ni mo. Maong ako na lang sing gihatagan. Okay ra dayo, uy. O, agad ko magtuo nga may gusto ba dais yan ni mo. Day, naaragin mo ang desisyon, day ha. Kunin mo ba siyang sugton or dili? Dili na ko siya mahimong sugton, day. Kaya may uyab na baya po. Pila naman nun kaadlaw nga. Wa mag-online si Edmond. Akong sawayan og kontak yung number, P. Wa pa magkitubag ka. Hello? Babay man ning ditubag. Hello? Isa imong tuyo. Hello? Mamalihog ako ni Edmond. Ay, wa sa didi, nagilakaw. Kinsa din ni palihog? Si Emma, iyang kaipon. Ha? Tinuod ka, day? O, day. May kaipon na day si Edmond dito sa Manila. Uy, sigurado ka, ana. O, lagi. Nakasulti na ko ayang kaipon. Unsa? Yan ang ibabalik ipuhat ako, Edmond. Oo, man ako magbinuang sa itong relasyon. Pero ganong ibo mo akong gipasakitan. Ngano man. Ako pa ni mo, day, no? Aray
dili na ka maguna-huna ni Edmond. Og aron sa makabawas kasi ang gibuhat nimo, imong sugton si Joel. Ha? Lagi, mo ni buhata. Ayaw na paghando mo tong Edmond, uy. Kawa to'y ayaw tawhana. Husto ka, day. Angay na tuod ako siyang kalimtan. Tinuod, Des. Imo na kong gisugot. Oh, Joel. Basta isaad lang yun nakuha nga dili ko ni mo binuangan. Parehas sa gibuhat ni Edmond na ako. Oh, Des. Ako na isaad mo. Daydes, maayo ka nakita ta. Na ako ibalita nimo. Unsa man na, day? Nauli naman din sa ato si Edmond. Unsa? Unsa man, day? Kauban ba di ay asawa? Wa man day. Siya ramang usa. Ha? Kumusta, babe? Mahimo ba? Ayaw na pag-babe na ako. O sa may akusa ni mo, Edmond? Nga nang imo makong gipasakitan? Nga nung nagita makaglain? Pasaylo ako sa kung nabuhat ni mo, babe. Dili na ko tuyo nga pasakitan ka. Disgrasya ang naitabo, babe. Unsa? Unsa diskrasya? Dugan na nakagusto nga ako ang pag-umangkon sa asawa sa akong igsuon. Pero wa ko'y gusto niya. Hangtod nga usa kay gayon ni ana nga hubog ko. May nahitabo namo. Unsa? Pagkahibaw sa asawa sa akong igsuon. Gipatipon mi. Wa ko'y nahimo. Gawa sa pagsunod sa ilang gusto. Ginoo ko. Wa may magkasinabot, babe. Pero may mag-away hangtod nga. Ibalik ko din sa ato. Mapasaylo ba ko nimo sa akong gibuhat? Babe, Mahimo ka na ko pa sa iluod. Pero dili na mahitabo nga mabalik ang ato relasyon. ha? Babe, May uyab na ko muna. O gisakitan ko si mong gibuhat na ako. Maungi nga nagita na lang kong lain. babe, Ato na lang kinawatan nga dili kita para sa sagusa, Edmond. Desi. Gusto nga magbalik si Edmond ako. Pero wasay mahimo, kay may bag-o naman kong uyab. Ug wasag ko magmahay kay pinangga man ko ni Joel. Ug nagplano na sad mi nga magpakasal. Dini na lang kutob. Ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Ayan na yan, nadungga na to guys, ang sulat tampono ni sa tong cinder ni Daisy. Di ba guys, nga gitay taluan ako og angay na siyang kalimtan. So angay na gyud po siyang kalimtan guys, kay kuan naman no, nakamove on naman si Daisy sa gibuhat sa laki. Dili angayan si Edmond para kang DC guys no, nga tapat sa pag-ibig. Si Edmond may lang sasaad. O karon nga nagbuwag siya sa gipuli niya. Gusto siya makigbalik. Kay di daw sila magkasinabot guys, di ba? So pangit no. Nahimo na lang second option si DC. Pero lagi lisod magundang LDR. Di ba guys? Lisod kayong LDR. Kung unsa man ang love ninyo usag-usap pero wala sa inyong kiliran. So may something no nga kulang.
ba? Butang ni sa kwanral o sa case na luyo. So, in the other side, nasabtan ako si Edmond guys, no, nga nakakita siya, no, nakauyab din siya dito sa Manila. Kay lagi, may kulang manggod, may something wala na punan ni Daisy, no, ang presensya. Pero lagi kung nahigugmag yun mo no, sa usak-usak, kinahanglan willing mo sakripisyo. O, diba? Sacrifice. Pero yun nga, lisod lagi siya. Nasabtan ako si Edmond guys. Pero lisod manggod niya. Pilas la katuig nakabuwag niya. At pag na for how many years niya, wa siya nakauyab dito. Pero namog yung mga tao po no nga, honest yun no, bisan pagpila katuig no, magkabuwag, magkalayo tungod sa trabaho. Pero yun mangitagdain kay ado naman sila ipagsalig sa usag-usag. Pero naabay sila yung mga needs na kinahanglan mapunan. Pero si Edmond lucky manggod siya mo nang ang iyang desire no, grabe ka kuan, grabe ka eager, ang iyang eagerness no, grabe di pareha ka DC no nga babae biya siya, so dili kaayo siya kuan nanginanglan ana no, pero depende ra gyud na siya. Kung matunog uyag gisugot na lang ni DC si Joel. So si Joel ang naka-poly no, sa kasing-kasing ni Edmond. Poly ni Edmond. O nang hinaot lang ko no kang ni DC no nga si Joel. Tapat pud no kang DC. Ugani matud pa sa iyang last no nga words sa panapos nga salita is kaslonon na sila. Di ba? Ug unta no kanang tana sila magkabuwag, bisan pa man og magkaglagyo sila, if ever magkalagyo sila sa ilang trabaho, pero kinahanglan di gyud sila matintag no nga mangitaglain, bisan pa man tuod og tawgon tala nga panakitbutas lang tungod sa absences or pagkawala nino. Sakit akong ngipon guys, wapugan. Sa may tamal sakit sa ngipon guys. Ay mas nila wala ko kayo sa mood on guys mag-istorya. Guys, na feel ko ninyo. Sakit ikong ngipon guys, as in murag nilabad akong ulo. Sakit yun siya. Ay nako, saon na lang. Tumar naman kukuan mo puntin, yapon nakuha. So mo na to guys no. Wala nisugot si Daisy no nga makigbalik kang Edmond. Bisan pa man tuod og nagbasol na siya sa iyang gibuhat. Pero tanaw ninyo guys, sincero bagha ang pagmahay ni Edmond or strategy lang po to niya kay wala na po siya sa Manila. Si Daisy naman po nasa iya duol, so way lami takabalon no, basig nanisakit noon si Edmond na nakuha siyang uyab ikan sa Manila, mapasa pa ni kang Daisy, lisod na munang sakto yung desisyon ni Daisy no nga wala siya nakigbalik kang Edmond. So I think that's all for today. Thank you so much and more power, RML.